So padayon kay igsoon, ang tentasyon kining gihimo na sayawa siya ang naghatag nimo ana aron mapukan ta og mawala ang kalinaw sa kinabuhi. Magbantay ta ha. Kaning temptation igsoon maghatag nimo og kagubot sa kinabuhi. Amen. Tanang tentasyon magdalag kagubot, tanang tentasyon gihisgutan gaganina mga igsoon mo resulta jud siya maot og kagubot. Tan-awa ang gihimo ni Adan ug ni Eva, napa ba ang tanan? Amen. Sa time nga nakasala si Adan ug si Eva, prutas raman taon to. Di ba? Gamay na unta kaayo. Wala sila nagbuhat og grabing sala, wa ni gipatay ang mga mananap, wa sila nangawat, pero gikaon ra gid nila ang prutas dito apple. Gikaon ra gid na ang prutas, pero unsay tabo? Gitunglo sila sa Ginoo, na mumatay sila, gipalaya sila sa presensya sa Ginoo mga igsoon. Mo na nga bisag pagkarayo o gamay ang paghimo sa sala, pero grabe og daghan ang maapektuhan mga igsoon. Daghan gi maapektuhan pag pagbuhat kag usa ka gamay nga sala. Mantay kay tentasyon igsoon dili sa sala paagi sa Dios aron pagtest kung asa ta mo pili batas pagpakasala or pagtuman sa Ginoo. Kitang tanang tawo ta gibuhat sa Ginoo nga robot. Tanang mingon robot. Ang robot mosunod na siya kung say gisugo siyang amo. Pero kitang tanan naatay responsibility, naatay will nga musupak o mutuman sa Ginoo. Kining pagsupak igsoon grabe gining consequence o grabing kagubot og di ka maghatag kalinaw. Pero ang pagtuman sa Ginoo lisod siya sa sinugdanan pero magdala nimo og kalinaw sa umaabot. Amen. Para atong example igsoon nga naay usa ka scientist nga ang usa ka baki gibutang niya sa kaha. Nya gibutang og tubig nya gipabukalan. Ang baki gilangoy-langoy pa didto. Lipay kasi nga gibutang atong kaning baki ganaman nig tubig. Kadugayan ning init, ang baki enjoy ra siya kay kini kuno lawas sa baki naa siya maka-adapt siya og init. Pero miabot og pila ka oras namatay ang baki. Nga naman, ga-enjoy naman siya. Ingani ko ning sala. Nga lami kay sinugdanan, pero wag ka kay ba makapatay na din sa imong kinabuhi. So,